Sayop pa lang sa buntag kaganiha, gisugat na sa mga tawog manyanita si Governor Edwin Hubahib sa tahanan sa Davao del Norte nga nagsaulog sa iyang ika-48 nga adlaw na tawhan. Usa-usa nga mihatag og bulak nga rosas ang miapil sa manyanita. Dunay nagdala og cake, ingon man tarpaulin nga dunay greetings. Samtang pasado alas 10 kaniyang buntag, nagtapok sulod sa Davao del Norte kon Davnor Gymnasium, Mankilan, Tagum City ang mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno, ingon man mga residente nga nakigduyog usab kang Governor Hubahib. Invited na ko ang tanan gikan sa elected hangtod sa constituents nato sa probinsya sa Davao del Norte. Ang tanan invited, pobre og dato kutob sa aniya ka, kutob sa adunay panahon sa pag-ani, pag-join sa atong birthday, invited na to ang tanan. Tungod kay kining akong kasaulugan sa akong adlaw na tawhan karon, isip pagsaulog o pagpasalamat sa atong labaw nga makagagahom sa tanang grasya o oportunidad nga iyang gihatag kanako sa chances nga mahimo kong gobernador sa probinsya sa Davao del Norte. And usab sa katawhan nga mao'y may suporta kanako para mabutang aning maong posisyon. Usa sa giampo ni Hubahib ato sa iyang birthday ang panaghiusa sa tanang residente sa Davao del Norte. Akong birthday wish nga unta nga matagamtaman sa probinsya sa Davao del Norte ang kalambuan sa atong pagpaningkamot o ang panaghiusa sa tanan. Ug nang hinaot sa malungtarong kahapsay ug kalinaw sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.